Ang pamilya, ang realidad sulod sa pamilya, dunay kalipay, dunay kasaba, dunay hilak, dunay bagulbol, yaw-yaw, kalakot, ug unsa-unsa pa. Ay sambingay. Suunan nindot kay atong kasaulugan no karon Pasko na, pista pa. So dako kaayong kalipay sa langit ug sa yuta. Nindot kaayo balaang pamilya ang gisaulog nato nga pista karon. Humoingon kita og Holy Family. Klarohon tani, kinsa man ninyo diri ang gitawag nga perfect family? Na ba? Dunay ba'y perfect family ninyo? Or kung papilion kag pamilya karon, would you still choose your family right now? The same family? Kung papilion ka, would you rather stay, ganahan radyo ko aning akong pamilya, bisag gubot pa ni silukot pa der. Ganahan radyo ko ani, bisag di may magkasinabot. Or, maybe, mayon mag-dream og mangandoy kang nindot itong pamilya nga. Fill in the blank. Nindot itong pamilya nga. Tato. Nindot itong pamilya nga. Ha? Kasi inyong gustong klase nga pamilya. Ha? Lain-lain na mong tubag ani mga igsoon. Ang nindot kaayo nga pamilya, bala ang pamilya ni Jesus, ni Maria ug ni Jose. Sila ang gitawag nato karon nga Holy Family. Kung atong tan-awon, there is no such thing as perfect family. There is no such thing as family without problems. I tell you, bisan pagpadulong pa na dire, daghan na siguro nga mag-away or maglalis nga musimbag yung takaron o unya na. Musim ang pamilya, ang realidad sulod sa pamilya, dunay kalipay, dunay kasaba, dunay hilak, dunay bagulbol, yaw-yaw, kalakot, ug unsa-unsa pa. Ato tan-awon ang pamilya sa atong gisaulog karon, sila ang sagrada pamilya. Holy Family. It doesn't mean kung Holy Family sila, wala sila'y problema. The Holy Family was not a picture perfect family. Ingon sige na, perfect pamilya, tanawa ko nung perfect ba na siya? Perfect na? Look at your family now. Kung sa'y dagway si po pamilya, natarantar, nahadlok. Sometimes we have fear of the unknown. Kanang natin kahadlok nga mag-alinga sa taon sa kay akong ugma. The mothers who are here, na ay mga bata, focus ka. Perpekto ba kang pagkamama? Amahan. Kumusta ang mga amahan nga di adini? Kumusta ang pagkaamahan? Like Saint Joseph, no single word uttered in the gospel. Naghilom ragyod siya. So tanawa inyong mga bana diha kanang naghilom-hilom diha. Basig delikado na pod. Ha? Delikado ra man ang maghilom-hilom daw ingon sila. Pero nindot ning pagkahilomon ni Joseph o ginaot unta kamo mga parents labi ng mga bana. Mao nindot sumbanan si Saint Joseph kanang maghilom-hilom ba. Pero ang iyang gibuhat diretso. Way dagang istorya buhat ug lihok dayon. Mga igsoon, nindot kaayo kung tanaw nato ang pamilya. Nindot kaayo mo karon kay niya mo nagkatapok. Ha? You are just showing nga dili man perpekto ang pamilya, Father. Daghan man og kabalaka og problema, but still naa naning kamot. Mao nay hukta nato nga maning kamot ta like Joseph, Mary and Jesus. Dakpon dayon silang pamilya kay gapuson og patyon si Jesus sa bata pa kaayo ni Herodes. Kamo daw kuno karon ang inyong pamilya nakasuway na baglutos? Nakasuway na ba mo og i-persecute mo sa kalibutan?
Kung sa inyong reaction, di ba? Gubot kaya itong una-una. Samok. And we cannot accept it. Gamay lang ganing mga nuances, gamay lang mga problema, chaos. Magpagulbol dayon tangtanan. Huh? Di pa kadawat og gamayng sacrifices. Again, sa pamilya, labi na ning mga younger ones, the new generation. Dili gyud ni sila daw, I don't know if it's true. Kamo mismo makibalo mga parents, if how true that these children dili na kayo anad og sacrifices. Dili na ganan og pag-adtos og kalisod kaning New Year's resolution. Tinud-anay gyud tang mag-usab sa atong relasyon sa Dios, sa atong pagpalawom diha sa Kristohanong kinabuhi. Hilabi na ang atong pamilya, ang inyong pamilya. Walay perpekto, walay maayo. Naagyo'y sipyat, nadyo'y apan ang pamilya. Bisan ang pamilya ni Kristo dunay apan. Pero this is a call for us to renewal, kausaban nga di ay sa balaang pamilya kita gayud gitawag mamahimong balaan. Dili perpekto, dili kumpleto, apan naning kamot sa pagkabalaan, puno sa paglaom ug gugma. Ay isang